Sana all. Uson. Kay palangga man. Buwisit ra ka. Adto ka sa atong daruhan, bibi. Kaya akong tan-aw ni og maayo ba ni kadaro? Nalagi mga ihi. Ihi sa Unsa man kay atong ipugas ani? Agoroy. Mais na lang siguro. Sa sunod. Tiguang na gyud ko. Ikaw na umaani ha? Ay, di ko. Ano man? Di ko. Ano itong umahan? Imo? Oo. Di, musining ko dire. Ha? Swimming? Ayaw siya. Mabungad na imong naong diya. Saan ba kaya pugas na to ani? Mais siguro. Uli kalbasa. Sunod, di na ko kakaya mag-uma. Ikaw na uma ani. Nope. Ha? Nope. Luck. Nya. Ato na ta, bibi. Nakatanaw naman ka sa atong pugsanan. Alami, ade dire lo. Kain kayo. Presko kaayo diri. Ato na ta. Ha? Uli na ta. Nya. Pauli na ta, bibi. Ah, ay sa lo. Kay, Ano naman? makasimot. Dire sa talugan unya na muuli kay magpasahangin-hangin sa ta kay aron makasimot-simot na daghangin no. Kaya napatay hangin maghangin-hangin na magtanaw-tanaw sa mga taas. Tanaw. Nya gusto gyud ka mo simhot og hangin. Oh, O ari sa akong lubot kay ututan. ay, agoy. Na may hangin. Humot man ang akong hangin. Gusto dai ka gusto man ka mo simhot og hangin. Lain man ang hangin diri lang. Kay wa may baho. Kaning akong hangin humot man eh. Oh no. Lami lang tan-aw no. Kay oh wanang kayo no. Iti lami ani og tanom. Pero ato pa ning iparostilyo pagyud para madugmok ning yuta para gwapo ang tanom. No. Ingat akong classmate ka na kung wala na kuan lo ka nang wala na dahon nga lapay kahoy. Kanang kahoy? Oh, Oh, di wanted house duno. wanted house? Oh, What? Dili oy. Ay tuo ana. naupaw lang gali na. Naupaw naman gani na, unya na wanted pa. Baday balay dira nakit-anday baday ninyo. Na sa una kang angkol nimo Elino, diha man nagpuyo. Wala wanted house? Oh, awa naman ang balay diha. Giguba naman. Asa man karon lo? Wa na giguba na, gisugnod. Tara, uli na ta. Basig witch ang nagpuyo. Ha? Murag witch ang nagpuyo. Wish? Witch? Wait? Bungol. Dili man kakatubag. Sa amo kay kanang wish la kuan man na, hugaw na ba? Hugaw. Di ay wish, wait di ay. Ah. Kan na. Exactly. Nya uli na ta. Kay, Ang witch kay kuan. Kani. Kanang Maglubad-lubad god kana. Oh, kanang wish. Oh. Kanang wish, Ay, hugaw. ay tara dilubad-lubad. Oh. Mo na wish. Yan lupad man oh. No. Airplane. Dili na wish. Oh, wait. Napod oh. Oh. Witch. Wait. Ayos ang uli. Ha? Ayos ang uli kay hangin kay diri. Basig lang, lamukon ta diri. Gwapo eh. Gwapo na ning area. No? Maayo. Mao ni maayo poy andere og kanan mag-inusara ra ba kay aron kuan. Presko ang panghuna-huna. Sana all. Oh, kay tuwa ka magpuyo sa daghang balay, samok. May ingon ani, diri ka mupuyo, sunod mamingyo ka, unya mamuhi kag baboy, mamuhi kag manok. Ayaw lang ibaligya. Makuha sa kuan oy. Sa daruan kay magsa sama kayo no ba? Ikaw lo kay gwapo kaayo, ingay pa nawa. Asa naman ka? Ngana muyag ka na ko kanang telefon. Mudagan dai ka. Sige, dagan. Dagan mo to kay aron di na ko makakubor. Ha. Yung apuhan ni. Pero maura po ni akong kalipay yun. Wow!